Maayong balita. Pasiuna. Maayong adlaw. Ang mga pulong nga imong madungog karon mao ang pipila sa mga labing importante nga pulong nga imong madungog sa imong kinabuhi. Maayo kini nga balita alang sa tanan. Tan-awa ang hulagway sa libro. Paminaw samtang ako makisgot niini kang nga maayong balita. Kung imong madungog kini nga tingog, panahon sa pagtan-aw sa sunod nga hulagway. Mahimo nimong undangon ang record aron maghunahuna bahin sa mga butang nga imong nadungog. Sugdi na karon sa unang hulagway. Unang hulagway. Sa sinugdanan. Sa sinugdanan sa panahon, ang Diyos ra ang naglungtad. Dayon gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ang kalibutan walay porma. Pusa gihimo sa Dios ang yuta ug gisugo ang kahayag nga modan-ag. Gibuhat niya ang adlaw ug ang bulan ug ang tanang mga bituon. Maayo ang Dios ug siya naghari sa tanan. Ikaduhang hulagway. Ang pulong sa Dios. Ang libro sa niining hulagway mao ang Biblia. Kini ang pulong sa Dios og nagasulti sa ato bahin sa Dios og sa iyang pamaagi. Gihigugma sa Dios ang tanang mga tao. Ang akong gustong ipadayag kanimo nagikan sa Biblia. Ikatulong hulagway. Ang pagbuhat. Gihimo sa Dios ang tanan nga butang. Miingon siya, may tabo kini. Og natabo kini ingon sa iyang gisulti. Gihimo niya ang langit. Gihimo niya ang dagat. Nagsulti siya og napurma ang yuta. Dayon gihimo niya ang tanan nga buhing butang. Ang isda sa tubig, ang mga langgam sa kahanginan, ug ang tanang mga hayop. Sa ingon niini, gihimo sa Dios ang tanang butang. Nahimuot ang Dios sa tanan nga iyang gihimo. Ang tanan nga gihimo sa Dios maayo kaayo. Ikaapat nga hulagway. Si Adan ug si Eva. Gihimo sa Dios ang unang lalaki ug unang babaye. Gitawag niya sila nga Adan ug Eva. Gihatag niya kanila ang otoridad sa tanan nga iyang gihimo. Naghimo ang Dios og espesyal nga tanaman alang kanila aron magpuyo. Didto ang Dios nalakaw uban kaniya og nag-istorya paghigala sa iya. Gipahawa sa Dios si Adan ug si Eva gikan sa matahom nga tanaman. Sukad ni adto, ang tanan nga mga tao nakasala batok sa Dios og napahilayo kaniya. Mao nakasinati kita og kasakit, balatian ug kamatayon. Ikalimang hulagway. Si Cain ug si Abel. Si Adan ug si Eva adunay duha ka mga anak. Ang ngalan nila mao si Cain ug si Abel. Nakapahimuot si Abel sa Dios apan dili si Cain. Nasina si Cain kang Abel. Og usa ka adlaw ni ana gipatay niya siya. Gisilutan sa Dios si Cain tungod sa pagbuhat niya ni ining makalilisang nga butang. Masuko ang Dios kung ang mga tao makasala. Gusto unta sa Dios nga suod nga makauban ang mga tao. Apan ang sala hingpit nga nakapahilayo sa tanan gikan sa Dios. Ikaunom nga hulagway. Ang arka ni Noe. Daghang mga henerasyon ang nanglabay o midaghan ang mga kaliwat ni Adan ug ni Eva.
nakasala o misupak sa Dios kadto nga mga katawhan. Midako ang sala sa mga tao nga hinungdan nakahukom ang Dios sa paglaglag kanila pinaagi sa dako nga lunop. Adunay isa lamang ka tawo nga masinugtanon sa Dios. Ang iyang ngalan Noe. Ang Dios misulti kang Noe nga maghimo og dako nga arka aron maluwas siya gikan sa dako nga lunop. Dugay nahuman pagbuhat sa arka. Samtang nagbuhat si Noe niini, iyang gipahimangnuan ang mga tao mahitungod sa pag-abot sa hukom sa Dios ug ang lunop nga moabot. Bisan pa, ang mga tao wala motuo sa mga pagbadlong ni Noe ug misupak sila sa pagbiya sa dautan nga pamaagi. Ikapito nga hulagway, ang lunop. Mipadala og nagkananlaing paris nga hayop ang Dios ngadto kang Noe. Ug gipasakay ni Noe sila sa arka. Unya si Noe ug ang iyang asawa ug tulo nila ka mga anak nga lalaki uban sa ilang asawa misulod usab sa arka. Naalamang 8 ka mga tao sulod sa arka kauban ang mga kahayupan. Unya gisira sa Dios ang pultahan. Pagkahuman sa 7 ka adlaw, mipadala ang Dios og kusog nga ulan ug iyang gipagawas ang tubig gikan sa ilalom sa yuta. Sulod sa 40 ka adlaw, gipalunupan sa Dios ang kalibutan. Ug ulahi na sa mga tao nga anaa sa gawa sa arka nga maluwas. Nalunod silang tanan. Si Noe ug ang iyang pamilya lamang ang naluwas tungod kay mituo man sila ug misunod sa Dios. Ikawalo nga hulagway, si Abraham, Sarah ug Isaac. Milabay ang daghang katuigan, ang kaliwat ni Noe nahimong daghang mga tribo. Si Abraham ang usa nga kaliwat ni Noe. Siya ang tawo nga gihigugma ug mituman sa Dios. Ang Dios misaad kang Abraham nga ang kaliwat niya mahimong dakong nasod. Si Abraham ug ang iyang asawa nga si Sarah wala pa sila'y anak, apan mituog gihapon sila sa saad sa Dios. Nakaanak si Abraham sa lain nga babayi. Usa sa iyang anak mao si Ismael. Siya nahimong amahan sa nasod sa mga Arabo. Bisan pa nga si Abraham ug si Sarah tigulang nakaayo, nakaanak sila sumala sa gisaad sa Dios kanila. Ginganlan nila siya og Isaac. Ang Dios misaad nga panalanginan niya ang tanang tao pinaagi kang Isaac og sa iyang mga kaliwat. Ikasiyam nga hulagway, si Moises ug ang balaod sa Dios. Ang mga kaliwat ni Isaac na imong dakong nasod nga mao ang Israel. Si Moises usa ka kaliwat ni Isaac. Mituusab siya sa Dios ug mituman. Gitawag sa Dios si Moises sa bukid diin makig-istorya ang Dios kaniya. Iyang gihatag kang Moises ang balaod aron itudlo sa katawhan. Minaog si Moises gikan sa maong bukid dala ang balaod sa Dios nga gisulat sa papan nga bato. Gusto sa Dios nga ang tanan mutuman sa iyang mga balaod. Ikanapulo nga hulagway, ang napulo ka sugo. Ang balaod nga gihatag sa Dios kang Moises maayo kaayo. Si bisan kinsa nga mituman sa maong balaod makadawat og panalangin sa Dios. Mao kini ang balaod sa Dios. Kinahanglan nga higugmaon nato. Simbahon og tumanon ang Dios ug wala nay lain pa. Ayaw paghimo og mga Dios-Dios nimo simba kanila. Ayaw gamita ang pangalan sa Dios sa daotang paagi. Maggahin ka og usa ka adlaw sa usa ka semana aron mo pahulay ug mosimba sa Dios. Kinahanglan nga tahuron ug tumanon sa mga anak ang ilang mga ginikanan. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pamakak, ug manglingla sa uban. Ayaw pangawat ug ayaw tinguhaa ang butang nga iya sa laing tao. Ika-11 nga hulagway, ang halad alang sa sala.
Sa panahon ni Moises, kung ang usa ka tawo maglapas sa mga sugo sa Dios, kinalan siya maghalad og nating karnero sa Dios. Ang nating karnero mamatay hulip sa nakasala. Kini nagpahinumdum sa mga tao nga sayop ang pagsupak sa Dios pinaagi sa paglapas sa iyang mga sugo. Ang nating karnero usab usa ka timaan. Kini nagtudlo ngadto sa usa ka mas dako pa nga halad sa umaabot. Plano sa Dios nga ipadala ang iyang anak nga si Jesus sa kalibutan aron mahimong halad. Ikadusi nga hulagway. Usa ka manluluwas nga gisaad. Daghang makatuigan ang milabay, usa ka anghel gikan sa langit ang gipadala ngadto sa usa ka batan-ong putli nga ginganlan og Maria. Si Maria nga minyuonon sa usa ka lalaki nga gihinganlan og Jose. Miingon ang anghel kang Maria, nahimuot ang Dios kanimo. Manganak kag usa ka lalaki ug nganlan mo siya og Hesus. Nangutana si Maria, unsaon kini pagkahitabo kay ako usa man ka putli? Mitubag ang anghel, ang balaang espiritu maabot kanimo. Busa ang balaang bata mataw og tawgon nga anak sa Dios. Ang anghel usab mitungha kang Jose sa damgo. Miingon ang anghel, Jose, ayaw kahadlok sa pagdawat kang Maria, isip imong asawa, kayang iyang gisabak gikan sa balaang espiritu. Manganak siya og usa ka batang lalaki og hinganlan mo siya og Hesus. Ang Hesus nagpasabot og manluluwas. Gidawat ni Jose si Maria isip iyang asawa og siya nakig-uban kaniya hangtod pagkahuman mahimugso ang bata. Ikatrisi nga hulagway. Ang pagkatao ni Hesus. Sa kini nga panahon, nagmando ang hari nga ang tanan nga mga tao mubalik sa lungsod sa ilang mga katigulangan aron magparehistro. Kinahanglan ni Maria ug Jose nga muadto sa lungsod sa Bethlehem. Pag-abot nila, wala nay lugar nga mahimong puy-an gawas sa usa ka pasungan sa mga hayop. Didto nanganak si Maria sa bata nga si Jesus. Sa maong gabi, usa ka anghel ang mitungha sa mga magbalantay sa mga karnero duol sa pasungan. Miingon ang anghel, nagdala ako og maayong balita alang sa tanang mga tao. Karong adlaw na tao ang usa ka manluluwas. Siya mao ang Kristo nga Ginoo. Sa kalit mitungha ang daghang mga anghel sa langit ug nag-awit ug nagdaig sa Dios. Miingon ang magbalantay sa usag-usa. Muadto kita sa Bethlehem ug tan-awon ta kini nga panghitabo. Pagkakita nila kang Hesus, gisulti nila sa tanan ang ilang nadungog bahin kaniya. Ang tanang nakadungog nahibulong. Ika-14 nga hulagway. Si Jesus ang magtutudlo. Nagdako si Jesus sa balay ni Maria ug Jose. Sa diyang 12 na ang iyang pangidaron, gidala siya ni Maria ug Jose sa Jerusalem. Dito, nakikistorya siya bahin sa Dios sa mga magtutudlo ug mga pangulo sa mga tao. Namati siya kanila og nangutana. Nahibulong ang tanan bahin sa kadako sa iyang kahibalo bahin sa Dios. Sa diyang si Jesus nagpanuigon na og 30 anyos, nagsugod siya pagpanudlo sa mga tao may tungod sa Dios. Daghang mga tao ang mituo o misunod kaniya. Apan adunay mga tao wala mituo o misupak kaniya. Ika-15 nga hulagway. Ang mga milagro ni Jesus. Si Jesus adunay dakong gahom gikan sa Dios. Naghimo siya og daghang mga milagro. Giayo niya ang mga masakiton o nahimo nga makakita ang mga buta. Gisultian niya ang mga patay og nabuhi kini. Gipahunong niya ang bagyo og naglakaw siya ibabaw sa tubig. Sa diyang nakita sa mga tao ang mga milagro, daghan kanila ang mituo nga siya gikan sa Dios. Nahibulong sila sa tanan nga gibuhat o gipanulti ni Jesus. Si Jesus usab adunay gahom sa pagtabang kanato.
Ika-16 nga hulagway. Naganto si Jesus. Si Jesus nagbuhat og daghang mga kahibulungan nga mga butang. Og daghang mga tao ang misunod kaniya. Gitabangan niya ang daghang mga tao og nagtudlo sa kabubuton sa Dios. Si Jesus miani aron ipakita ang gugma sa Dios ug aron mahibalik ang mga tao ngadto sa Dios. Apan ang mga relihiyosong mga pangulo nasina kang Jesus. Gipagahi nila ang ilang mga kasing-kasing ug wala mituo nga si Jesus sinugo sa Dios. Wala nila madawat nga sila nakalapas sa balaod sa Dios ug sila nakasala. Ang mga pangulo nagsulti og mga bakak bahin kang Jesus ug ilang gipadakop. Gilatos siya sa mga sundalo. Gihimo nila ang usa ka korona nga hinimo gikan sa mga tunok o gibutang kini sa iyang ulo o ila siyang gibugal-bugalan. Hinumdumi, si Jesus mao ang anak sa Dios. Aduna siya gahom sa paglaglag ni adtong mga tawhana, apan wala siya misukol kanila. Mahibalo siya nga kini usa ka plano sa Dios. Ika-17 nga hulagway. Gilansang si Jesus. Gilansang si Jesus sa usa ka kahoy nga cross ug gibitay siya didto hangtod sa iyang kamatayon. Niadtong panahona, mao kini ang batasan sa pagpatay sa mga naglapas sa mga balaod sa mapintas nga paagi. Mao kini ang batasan sa pagpatay sa mga naglapas sa mga balaod sa mapintas nga paagi. Duha kang mga kriminal ang gilansang kauban ni Jesus. Apan si Jesus dili kriminal. Wala siya'y nabuhat nga sayop. Si Jesus nag-anto sa silot nga angay unta kanato. Kitang tanan nakasala ug angay kitang mamatay tungod sa atong mga sala. Si Jesus nahimong halad aron mabayran ang mga sala sa tanang mga katawhan. Kung kita mosugid nga kita makasasala ug talikdan nato ang atong mga sala, pasayloon kita sa Dios. Tuo kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ika-18 nga hulagway. Ang pagkabanhaw. Nagdahom ang mga kaaway ni Jesus nga siya ilang nadaog, apan dili kini tinuod. Human mamatay si Jesus sa cross, gibutang sa iyang mga higala ang iyang patay nga lawas sa usa ka langob. Gipaymutang nila ang usa ka dako nga bato sa pultahan sa langob. Duha ka adlaw ang milabay, apan sa ikatulo nga adlaw nabanaw si Jesus gikan sa mga patay. Ang pipila ka mga babae miadto sa langob aron buhaton ang mga naandan nga pamatasan sa paglubong. Nakita nila nga naligid ang bato ug ang lawas ni Jesus wala na didto. Duha ka mga anghel ang mitungha o misulti kanila nga si Jesus buhi. Sila miingon, wala na siya dinhi. Siya nabanhaw na. Oo, nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay. Gipakita niini nga siya tinuod nga Dios. Si Jesus buhi pa hangtod karon ug napildi niya si Satanas ug ang kamatayon sa walay katapusan. Ika-19 nga hulagway. Si Tomas nagtuo. Human mabanhaw si Jesus gikan sa mga patay, mipakita siya sa iyang mga disipulo. Nakikistorya og mikaon siya uban kanila. Apan usa ka disipulo nga giganlan og Tomas, wala didto. Dili siya motuo nga si Jesus nabuhi pag-usab. Ug miingon siya, kung dili nako makita ang mga samad sa iyang mga kamot ug itunlob kini, dili ko motuo. Usa ka semana ang milabay, mipakita na usab si Jesus og niining higayuna naa na si Tomas. Sama sa imong nakita sa hulagway, miyukbo si Tomas at tubangan ni Jesus og miingon, akong Ginoo og Dios ko. Wala na nagduha-duha si Tomas. Miingon si Jesus, mituo ka tungod kay nakita mo ako? Bulahan kadtong wala makakita kanako, apan mituo. Ika-20 nga hulagway. Ang pagkayab. Pagkahuman sa pagkabanhaw ni Jesus, ipakita siya sa daghang mga tao.
Nakita nila siya og nakahibalo sila nga buhi siya. Human sa 40 ka adlaw, miabot ang panahon nga kinahanglan nang mubalik si Jesus sa langit. Nahuman na niya ang buluhaton nga gisangon kaniya. Miingon si Jesus, "Lakaw kamo og himua nga akong mga disipulo ang tanang mga kanasuran. Tudloy sila sa pagsunod sa tanang sugo nga akong gitudlo kaninyo." Samtang nagtan-aw ang mga disipulo, nakita nila si Jesus nga mikayab gikan sa yuta og nahanaw sa ilang panan-aw didto sa mga panganod. Unya, duha ka mga anghel ang mipakita. Gisultihan nila ang mga disipulo nga si Jesus mubalik sa susama nga paagi sa ilang nakita sa diyang siya mikayab. Karon si Jesus atua sa langit. Nag-andam siya og dapit alang sa tanan nga mosunod kaniya. Mutuo ka ba o mosunod kang Ginoong Hesus? Andam ka ba sa pagtagbo kaniya sa iyang pagbalik? Ika-21 nga hulagway, ang walay sulod nga cross. Ngano nga namatay si Jesus sa cross? Namatay si Jesus aron luwason ang mga makasasala gikan sa silot. Wala gayud makasala si Jesus. Ang krus nagpahinumdum kanato nga namatay siya aron kuhaon ang mga sala nga nagbulag kanato gikan sa Dios. Si Jesus balaan og walay sala nga karnero sa Dios. Gihalad siya alang kanato. Kung mutuo kita kang Jesus ug mubiya sa atong mga sala, ang Dios mo pasaylo kanato. Si Jesus naghimo kanato nga mga anak sa Dios. Ang mosunod nga mga hulagway makatabang kanimo sa pagsabot kung unsa ang kahulugan sa pagsunod kang Ginoong Hesus. Ika-22 nga hulagway, ang duha ka mga dalan. Nagtudlo si Jesus bahin sa dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Nagtudlo si Jesus bahin sa dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Ang tanan magsugod sa lapad nga dalan sa sala, tungod kay kitang tanan adunay makasasala nga kinaiya nga napanunod gikan kang Adan. Ang masigpit nga dalan maghatod kanato ngadto sa Dios og sa kinabuhing dayon sa langit. Miingon si Jesus nga kinahanglan kita musulod sa sigpit nga dalan. Makita nimo sa hulagway ang cross nga nagtindog sa pagsulod sa sigpit nga dalan. Musulod kita ni ining dalana kung maghinusol kita sa atong mga sala ug mutuo nga namatay si Jesus sa cross alang kanato. Daghang mga tao dili gusto nga mubiya gikan sa ilang mga sala. Ang dalan padulong sa langit labihang kasigpit alang kanila. Magpadayon sila sa pagsunod sa lapad nga dalan padulong sa impyerno. Asa nga dalan ang imong sundon? Nganong dili ka man makig-istorya sa Dios karon? Ingna siya, Ginoong Dios, ikaw gamhanan og balaan. Apan ako nagsugid kanimo nga ako nakasala. Mituo ako nga namatay si Jesus sa cross, aron kuhaon ang silot sa akong sala. Palihog pasaylo ako. Limpiyoy ako gikan sa akong mga sala ug himua ako nga usa sa imong mga anak. Gusto ako nga mosunod sa dalan ni Jesus ug magpuyo uban kanimo didto sa langit kung ako mamatay. Salamat, Ginoo. Ika-23 nga hulagway, ang mga anak sa Dios. Makita nimo si Jesus dinhi nga hulagway, iyang giabi-abi ang mga tao gikan sa nagkalain-laing mga tribo, mga nasod ug mga pinulungan. Mituo sila kaniya og nahimong mga anak sa Dios. Anaa sila sa sigpit nga dalan padulong sa langit. Ang mga anak sa Dios susama sa dako nga pamilya. Mga dato man o pobre, itom o puti, na ay mga lalaki, mga babae o mga bata. Gihiusa silang tanan diha kang Ginoong Hesus. Ika-24 nga hulagway, na tao pag-usab. Sa diyaang si Jesus ania pa sa kalibutan, adunay usa ka magtutudlo sa balaod nga gihinganlan og Nicodemo. Usa ka gabii miadto siya kang Jesus aron pagpangutana sa pipila ka mga butang. Gisultihan siya ni Jesus sa mga kahibulungang mga butang.
Miingon siya nga ang sibisan kinsa nga gusto mahimong mahiapil sa pamilya sa Dios, kinahanglan mataw siya pag-usab. Mahimo kita nga sakop sa pamilya sa atong ginikanan sa diyang kita nahimugso diya kanila. Mahimo kita nga sakop sa pamilya sa Dios sa diyang mataw kita sa ikadawang higayon. Ang una mao ang pagkatao diha sa unod. Ang ikaduha mao ang espirituhanong pagkatao. Pinaagi niining espirituhanong pagkatao, ang Espiritu Santo sa Dios naghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Kini ang kinabuhi ni Jesus nga atong nadawat sa atong pagsunod kaniya. Mahimo kitang bag-ong mga katawhan, ang katawhan sa Dios. Ika-25 nga hulagway. Mikunsad ang balaang espiritu. Sa wala pa siya mikayab sa langit, misaad si Jesus sa iyang mga disipulo nga ipadala niya ang balaang espiritu. Sa ikanapulo kaadlaw pagkahuman mikayab si Jesus sa langit, ang iyang mga disipulo nagtipon sa usa lamang kadapit. Makita nimo sila niining hulagway. Sa kalit lang, adunay tingog nga miabot nga susama sa makusog nga hangin. Ang mga kalayo nga daw dila mitungha ibabaw sa matag usa sa mga disipulo. Ang balaang espiritu miabot ug napuno silang tanan. Sumala sa gisaad ni Jesus. Daghang mga katawhan gikan sa nagkalain-laing kanasuran didto sa Jerusalem ni adtong adlaw. Ang mga disipulo nakadawat og gahom aron makasulti sa nagkalain-laing pinulungan. Ilang gisaysay ang mga kahibulungang mga butang nga gihimo sa Dios kanila. 3,000 ka mga tawo ang midawat kang Hesus ni adtong adlaw. Karon ang balang espiritu nagpuyo sa tanang mga matinud-anon na misunod kang Hesus. Karon ang balang espiritu nagpuyo sa tanang mga matinud-anon na misunod kang Hesus. Ang balaang espiritu naghatag og gahom sa tanang mosunod ug magsulti mahitungod kang Hesus. Ika-26 nga hulagway. Paglakaw diha sa kahayag. Sa wala pa mutuo ang usa ka tawo kang Hesus, susama siya sa lalaki sa hulagway nga naglakaw diha sa kangitngit. Siya kanunay mapandol og matumba kay wala may kahayag nga magagiya kaniya. Sa atong pagsalig kang Ginoong Hesus, susama kita sa lalaki nga naglakaw diha sa kasanag sa adlaw. Makakita siya kung asa siya paingon. Dili siya matumba bisan kung ang dalan lubak-lubak. Si Hesus miingon, "Ako ang kahayag sa kalibutan. Kung ang usa ka tawo mosunod kanako, dili siya maglakaw diha sa kangitngit." Siya naghatag sa iyang Espiritu Santo aron sa paggiya sa tanan nga mga magtutuo diha sa iyang kabuton. Ika-27 nga hulagway. Ang bag-ong tao. Ang matag usa nga magsunod kang Hesukristo, usa na siya ka bag-ong binuhat. Siya gusto magtuman sa pulong sa Dios. Nagpasalamat siya nga gipasaylo sa Dios ang iyang mga sala o gihatagan siya bag-ong kinabuhi. Dili siya gusto magbuhat og mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Busa ang nagatuo kang Hesus, dili magbuhat og pagpanapaw og mangaway. Dili siya mangawat og dili usab siya mosimba sa mga Dios-Dios. Ang Espiritu Santo naghatag sa mga magtutuo og gahom aron talikdan ang mga daotang butang ug buhaton ang maayo. Ika-28 nga hulagway. Ang Kristohanong pamilya. Kung ang usa ka pamilya tinuod nga naglakaw sa dalan ni Hesus, ang bana nahigugma sa iyang asawa ug ang asawa magtahod sa iyang bana. Mao kini ang gitudlo sa pulong sa Dios. Ang bana ug ang asawa magtinabangay ug magdinasigay sa matag usa. Itudlo nila sa ilang mga anak ang paghigugma sa Dios ug pagsunod sa iyang pulong. Ang pamilya nga nagtahod sa Dios magampo o manag-uban nga magkauyon. Ika-29 nga hulagway. Higugmaa ang imong mga kaaway.
Gitudloan ni Jesus ang iyang mga sumusunod nga higugmaon ang tanang mga tao. Kinahanglang higugmaon usab nato ang atong mga kaaway. Gisulti ni Jesus ang usa ka sugilanon may tungod sa tao nga nagpanaw. Gitulis siya og gikulata. Nakita sa usa ka tawo nga gikan sa laing tribo ang tawo nga samaran. Gitambalan niya ang iyang mga samad. Gipasakay niya ang tawo sa iyang asno ug gidala sa usa ka balay abutanan aron atimanon. Nagbayad siya og tawo didto sa balay abutanan aron sa pag-atiman sa samaran hangtod nga mamaayos siya. Si Jesus miingon nga kita usab kinahanglan mahigugma og mutabang ni bisan kinsa nga nanginahanglan. Bisan pa ngadto sa mga laing mga tribo o relihiyon. Ika-30 nga hulagway. Si Jesus ang labing gamhanan. Sa hulagway nga imong makita nga gisunog sa mga lalaki ang ilang mga Diyos-Diyos ug mga anting-anting. Nagsimba sila kang Satanas, apan karon misunod na sila kang Hesus. Ang mga sumusunod ni Hesus dili gayud mosimba sa mga espiritu nga dautan. Dili kita kinahanglang mahadlok kanila o mag-alagad kanila. Ang Ginoo labaw pa kagamhanan kaysa kang Satanas. Ang mga magtotoo kinahanglan nga ilang wagtangon ang tanang mga butang nga gihikot kanila ni Satanas og sa mga daotang espiritu. Si Jesus manalipod kanato batok kanila kung magampo kita kaniya. Ika-31 nga hulagway. Ang pag-abog sa mga daotang espiritu. Usa kay gayon, anaay usa ka tawo nga nasudlan og daghang daotang espiritu. Dili makapugong kaniya ang mga pisi ug mga kadena tungod sa kakusgan sa mga daotang espiritu nga anaa sa sulod niya. Gimanduan ni Jesus ang mga daotang espiritu nga mogawas gikan kaniya ug mituman sila. Nahimong gawas nun ang maong tawo gikan sa gahom sa daotang espiritu. Mipauli siya og iyang gisultihan ang iyang mga higala sa gihimo ni Jesus kaniya. Daghan ang giayo ni Jesus gikan sa mga daotang espiritu. Si Satanas ug ang mga daotang espiritu mituman kaniya. Siguro usa ka nga magtotoo apan gisamok sa daotang mga espiritu. Hinumdumi nga ikaw iya sa Dios. Si Satanas walay dapit sa imong kinabuhi. Sukli siya og pangayo og tabang kang Ginoong Hesus aron mopahawa ang mga daotang espiritu. Sulti ang uban nga magtotoo nga magampo kanimo. Kung mosunod ka kang Hesus, ang iyang gahom mo panalipod kanimo og si Satanas dili na makasamok. Ika-32 nga hulagway. Ang pagsulay. Si Satanas kanunay magsulay sa mga anak sa Dios. Gusto niya nga muhunong kita sa pagsunod kang Ginoong Hesus. Si Satanas naninguha sa pagtintal sa mga magtotoo pinaagi sa mga butang sama sa kwarta, mga sapot, mga bisyo, mga makahubog nga ilimnon, o imoralidad. Gusto niya nga atong tuuhan nga kini nga mga butanga makahatag kanato og kalipay. Apan si Satanas bakakon. Gusto niya kitang limbungan og mubiya sa Dios. Pag-ampo sa Ginoo aron tabangan kaniya sa pagsukol sa pagsulay. Salig sa Ginoong Hesus og sunod lamang kaniya. Ika-33 nga hulagway. Kung makasala kita. Unsa may mahitabo kung ang magtotoo makasala? Kisaysay ni Jesus kini nga sugilanon. Usa ka batan-on nga lalaki mibiya sa iyang panimalay, miadto sa layo, o naghimo siya daghang mga sala. Dako ang iyang kasalanan diha sa pagpanapaw o pag-usik-usik sa salapi sa iyang amahan. Og miabot ang dakong hulaw. Nahutdan siya og salapi ug gigutom siya pag-ayo. Sa dihang nakahibalo siya nga siya nakasala batok sa Dios og sa iyang amahan, og nagbasol siya sa iyang nahimo. Mibalik siya ngadto sa iyang amahan.
Gihigugma sa amahan ang iyang anak bisan pa man kung dako ang iyang mga kasalaanan. Sa dako nga kalipay, gisugat siya sa amahan o gipasaylo. Kung makasala kita, kinahanglan nga tinuod nga maghinulsol kita sa atong mga sala o mubalik sa Dios. Dayon pasayloon kita sa Dios ug dawaton kita niya pag-usab sama sa amahan sa sugilanon. Miingon si Jesus, adunay pagmaya didto sa langit tungod sa usa ka makasala nga nagahinulsol. Ika-34 nga hulagway. Pagkasakit. Unsa man ang buhaton sa katawan sa Dios kung sila nagmasakiton? Una, magampo sila ngadto sa Dios o magtuo sila nga siya magbuhat kung unsa ang labing maayo. Kaya sa Dios sa pag-ayo sa mga masakiton kung iyang kabubuton. Gihigugma kita sa Dios ug siya nakahibalo sa tanan nga mahitabo kanato. Gihatagan kita og kalinaw ni Hesus ug gitabangan sa panahon sa pagsakit. Ika-35 nga hulagway. Kamatayon. Niining hulagway, makita nato nga ang mga tao naglubong sa ilang minatay, sumala sa ilang kaugalingong batasan. Usa ka adlaw, kitang tanan mamatay. Apan, unsa man ang mahitabo kanato human niini? Ang pulong sa Dios, ang Biblia, nagsulti nga kung mamatay ang usa ka magtotoo sa Dios, ang iyang espiritu makig-uban kang Ginoong Hesus didto sa langit. Ang pamilya og mga higala sa magtotoo sa Dios sa hulagway nasubo apan wala sila madaog sa kagul. Dili kita kinahanglang mahadlok sa kamatayon. Gigugma kita sa Dios ug yatagan niya kita og kaluwasan gikan sa sala ug walay katapusan nga kamatayon. Ang mga dili magtutuo sa Dios walay ingon niini nga paglaom sa kinabuhi sa walay katapusan diha sa Dios. Ang Biblia nagsulti nga muadto sila sa dapit sa walay katapusang silot. Diin ka ba muadto human ka mamatay? Ika-36 nga hulagway. Ang lawas ni Kristo. Matagbahin sa atong lawas adunay nagkalaing tumong. Matagbahin sa atong lawas adunay nagkalain-laing tumong. Ang mata alang sa pagtan-aw, ang dalunggan alang sa pagpaminaw, ang baba alang sa pagsulti ug pagkaon. Ang tanang bahin sa lawas mag-uban sa pagbuhat. Kung ang usa ka bahin masakitan o masamad, ang tibok lawas mag-antos. Ang Dios nagsulti nga ang mga magtutuo sa Dios mga bahin sa usa ka lawas nga gitawag nga simbahan. Si Ginoong Hesus mao ang ulo ni anang lawasa. Adunay gimbuhaton ang matag magtutuo sa Dios, sama sa pagsangyaw, pag-awit, paghatag, pagtudlo, pag-abi-abi ug pagtabang sa uban. Kung ang usa ka magtutuo sa Dios mapakya sa pagbuhat sa iyang bahin, ang tibok lawas sa simbahan mag-antos. Kinahanglang maghiusa ang tanang mga magtutuo sa pagpasidungog sa Dios o pag-alagad sa matag usa. Ika-37 nga hulagway. Pagtigom alang sa pagsimba. Ang mga magtutuo magtigom alang sa pagsimba sa Dios. Sa ilang pagtigom, magtuon sila sa Biblia, magampo sa Dios ug magdaig kaniya pinaagi sa mga awit. Kinahanglang magdala sila og mga gasa alang sa buluhaton sa Dios. Gimanduan ni Hesus ang iyang mga sumusunod sa paghinumdum sa iyang kamatayon. Sa hulagway, makita nato nga ang mga magtutuo sa Dios nga nag-uban sa pagpangaon ug pag-inom. Ang tinapay nga ilang gikaon nagapahinumdum kanila sa lawas ni Hesus human siya mamatay sa cross. Sa ilang pag-inom, nagapahinumdum kanila sa iyang dugo nga giula aron maluwas gikan sa sala. Kita usab magtipon og maghinumdum sa kamatayon ni Hesus sa maong paagi hangtod sa iyang pagbalik. Ika-38 nga hulagway. Si Hesus mubalik. Usa ka adlaw, ang Ginoong Hesus mubalik sa yuta gikan sa langit, sumala sa iyang gisaad. Siya
siya mobalik sa wala damha sa mga tao. Ang mga magtutuo sa Dios nga nangamatay mabanhaw aron sa pagsugat kaniya. Ang mga buhi pa muuban kanila. Silang tanan mosugat kang Ginoong Hesus diha sa kawanangan. Dito sila makig-uban kaniya sa langit sa walay katapusan. Ang mga dili magtutuo sa Dios mahibilin. Mag-anto sila sa paghukom sa Dios. Wala kita makahibalo kung kanus-a mubalik si Hesus. Apan kinahanglan kita kanunay andam sa paghulat kaniya. Andam ka ba sa pagsugat sa Ginoong Hesus kung siya mubalik karon? Ika-39 nga hulagway. Pagpamunga. Ang kahoy sa hulagway adunay daghang bunga. Kung sundo nato si Hesus, ang Espiritu sa Dios magpamuhat kanato aron kita mamunga. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang bunga sa Espiritu sa Dios mao ang pagkamahigugmaon. Malipayon, may kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isig katawo, manggihatagon, kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Si Jesus miingon, ako ang punuan. Kamu ang mga sanga. Kung magpabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo, mamunga kamo og daghang mga bunga. Ang mga sanga nga patay dili makabunga. Putlon og sunugon. Gusto ni Jesus nga ang iyang mga sumusunod makabunga og daghang bunga. Kini makahimaya sa Dios ug makatabang sa ubang mga tao. Ika-40 nga hulagway. Ang pagpanaksi. Si Jesus misulti sa iyang mga sumusunod nga kinahanglan sila moadto o isulti sa ubang mga tao ang mahitungod kaniya. Si bisan kinsa nga motuo kaniya maluwas gikan sa sala, sa walay katapusan nga silot og kamatayon. Kung ikaw usa ka magtutuo, kinahanglan nga tabangan nimo ang uban nga masabtan kining maayong balita. Ang balaan nga Espiritu sa Dios maghatag kanimo og kaisog sa pagkinabuhi o pagsangyaw kaniya. Kamita kini nga libro aron isulti sa uban ang imong natun-an. Niini nga paagi, daghang mga tao ang makahibalo sa kamatuoran mahitungod sa Dios ug sa atong manluluwas, ang Ginoong Hesukristo.